Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Princess, 20 years old, usa ka single mom, taga Barangay Kalipay, Hinguog City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa amahan sa akong anak nga si Arthur, nga wa naman magpakabana namo. Aron ni sabtan, sugdon ko dihang uyab pa mi nga gusto ko na unta siyang buwagan. Ingon ini ang mga panghitabo. O kung si buwagan, Lagi, magbuwag na lang ta, Arthur. maori na mong tuyo maong gusto ka makikita na ako. O kung sabihin nga gusto man kunin mong buwagan. Kuan, kinasabta lang ko, Arth. Gusto una kong mag-focus sa akong pag-eskwela. Mutiwas ako sa akong pag-eskwela. Nga naman mo eskwela ba ka? O uyab budta? O sa mga inaana? Art, samok manggod sa una-una nga maghuna-una pa ko nimo. Ug sa akong pag-eskwela. Dili na ko kaya nga dunganon ang pag-uyab-uyab ug pag-eskwela. Saba diya, oy. Pwede naman gud na. Naalan niyo siguro kay laing uyab, no? Mong imo kong buwagan. Wa man good. Ikaw, no? Ay, kabagan ko. Basta kay dili ko gusto. Aray! Nga imo kong buwagan. Ay, ganang imo makong ibira. Sakit ba yan, ha? Pus lamang nga imo kong buwagan. Kinila kong buhaton ka nimo. Ha? Ay, sasari kibuhat ako! Ayaw! Ayaw, kibuhat doon ako! Ayaw! Imo kong gilugos. Imo mo kong buwagan. May pagmuha akong buhaton. Muslan man. Sumbong di kanilang mama ug papa. Imo kong gilugos. Sumbong! Tanaon taog matawag ba tong lugos na uyab man ta? Arthur. Nalangay ka malagig pauli, princess. Ma, Ano bang ingon anak mang imong itsura? Kikan ka bang naghilak, princess? wa man, ma. Nakakita kag away sa eskwelahan? Gikasaban kag maestra? Ay, wa, ma, uy. Sige, ma, mag-ilis ako. Kadaghan pa kong tunanan. Ngayon, dili man ko makasulti ni mama sa tinuod. Kinuo ko. Nakuha na ko sa akong uyab. Nakuha na niya ang ako pagkababae. Dili na ko virgin. Ma, hot doon nagprito ang buhad. Hotda na lang na. Katugay pa ani mahuman eh. Naglain naman niya akong gipati. Kasukaon ko. Ay, kalain sa akong gibati. Ganahan man ang taong buwan. Pero
ron. Murag gid og mobali ang akong ginawaan. Unsa na na, princess? Nganong nagsuka ka? Mabdus ka? Ha? Namabdos gyud ko sa gibuhat nga paglugos sa akong uyab. Perting sukuha sa akong mga ginikanan og ilang gipatawag ang akong uyab. Unya, Unya, unsa man do? Wa lang kay planong pakasla ng among anak? Nga imo naman ning gipamabdusan? unsa ma? Kasal? Unsa man di ay? Sugot lang kang paangkan ka? Madili pa ko magminyo. Mutiwas lang sa gugis ko ila. Motiwas ka man di kag eskwela. Unya nganong nibilangkad ka man? Mama, yadoy. Basta madali ko. Dili ko magpakasal, ma. Princess! Hala, uy. Pagkawa na ko magdahom ninyong arthrosis, uy. Nga sayo ka niyang pamabtusan. Animal kentawhana. Gilugos gid ko niya aron makuha ko niya. Nagtuo tingali siya. Ug kung makuha na ko niya, siya nang akong dayonon. Hala ka, uy. Unya kayo. May umabot naman ng anak. Unsa ko na na? Ngano di ay? Dili ang sayo nga mamahimong inahan ang mahimong babag sa akong pangandoy nga makahuman ko sa akong pag-eskwela. Muhuman gid kog eskwela ini guman akong panganak. Total, ni saad man sad si Arthur sa akong mga ginikanan nga mosuportaon niya siya sa bata. Oh, labing maayo kay mosuporta di ay siya. Ang angsad, yabaya ning tinuyuan. Manubag gid siya. Kay kun dili, sultihan gid na ako mga ginikanan nga gilugos ko niya aron mapriso siya. Sis. Ay, mahagwa naman yun yung akong apoy. Ay. Pero hain naman taong amahan, ani. Kausaraman miha tugog na po, kakilong bugas o pila kapakiting noodles. Wa naman mausbi. May kasabutan, baya mi adto niya nga magsuportan yun siya sa bata hangtod nga magdako. Dili lang siguro na tutandugon tawhana. Unsa? Di ba sa guganahan ko nga magsamok-samok pa siya nako. Nga naa pa may gihapon connection. Kay dako kay tugsa na kung tawana ma. Unsa? Unya? Wa, para ba ni marehistong bata kay nagpaabutan niya nga muto nga? Iparehistro nato ang bata ma. Apan, dili ko gusto nga magdasya sa ayang apelyido ni Arthur ang akong anak. Princess! Hangtod karon, wa pa marehistro ang akong anak. Og plano unta nako nga akong apelyido ang dadon sa akong anak, kay gusto ko nga mo apply og solo parent. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, wa may makasal sa nakapamabdos nako. Kung iparehistro ko ang among anak,
Kang kinsa mga apelyido dadon nga gusto ra ba unta ko nga mo apply as solo parent. Ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba nga iparehistro ang akong anak nga magda sa apelyido sa iyang amahan? Nga kausara man siya nakahatag sa akong anak og sustento? Ikatulong pangutana, pwede ba namo nga pasakaan og kaso ang amahan sa akong anak kay wa man na siya mo suporta? Apan mahadlok man sad gud mi nga kontrahan sa ilang pamilya kung among ipapriso. Unsa may among buhaton aron mapugos siya og suporta? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gilugos ko ani akong uyab dihang nahitabo mi. Kay nasuko man siya nga ako untang buwagan kay mutiwas ko og eskwela. Pwede pa ba nako siyang ireklamo og rape nga uyab man mi? Og dugay na sabto nga nahitabo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Princess. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako, it's me ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon sa inyuhang mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal atong mga emotional nga mga problema nato sa tuang mga karelasyon, kabanay, kapikas, kaila, kamag-anak, and ato ang letter sender kinsa man ni karong adlawat nga taga Kalipay, Gingoog City. Atong tawagon sa pangalan nga si Princess. Hi Princess, thank you sa pagpada sa imong suwat. 20 years old, single mom, murag kabata man imong nainahan, 20 pa man ka inday from Gingoog City. Kay ang amahan nga tawgo nato si Arthur nga maoy amahan sa iyahang bata way pagpakabana. Mayrad katong uyab pa sila, katong sugods drama, lami pa. Unya, pagkataod-taod, wa na'y klaro. So, una niyang pangutana, guys. Wala mi makasal sa pagkamabdus nako. Kung iparehistro ko ang among anak, kang kinsa mang apelido dadon. Nga gusto ra ba unta kung mo apply as solo parent? Inday, imo gyud ng apelido ipadala tungod kay illegitimate ang bata, single mother man ka. Of course, no, ang birth certificate makabutang man na, di man na mo matter kung mo apply kag solo parent kay ang birth certificate nakabutang man gyud pod nga wa ka makasal. So, illegitimate ang bata, mo qualify gyud ka as solo parent. Pero kung i-acknowledge pod sa papa ang bata nga makadasi ang apelido, mas maayo pod or mas di necessarily magdasi ang apelido, ma-acknowledge lang sa bata unya magpabilin nga imuha ang apelido kay para ang iyang obligasyon ngadto aw ink na gyud no kanang patik na gyud no markado na gyud kaayo nga di na pud siya kalimod kana lang sad. So I leave it to you, pwede ra pud nimong himong anon, pero kung sa panahon nga gustuhon pud nimo nga mangobligar pud siya sa iyang obligasyon sa bata, aw kana kinahanglan gyud pud tag proof. Ikaduhang pangutana, kinahanglan ba nga iparehistro ko ang akong anak nga magdala sa apelido sa iyahang amahan nga kausara man gani ni nakahatag sa ako ang anak? Dili gyud siya kinahanglan, inday. Ang atoa lang is that kung ibutang nimo unya mo acknowledge siya, maumang gud na igong ebidensya kung makapanmanukot na ta sa support niya, no? Kay siya may papa ug ni angkon man sad siya. Pero ug di man lang gani pud siya mo angkon, dili siya mo pirma sa birth certificate, dili siya mo acknowledge, then ayaw na lang po nag-ibutang angan anak niya as papa kung maumang gani na, no? Kay ang kanang pagbutang pag-acknowledge di na kinahanglan nga iyahang apelido ang dalhon. Ang reason ra gyud ana og ang purpose ana is that he will acknowledge his paternity nga siya'y papa anang bataa. Ikatulong pangutana, pwede ba namo mapasakahan og kaso ang amahan sa akong anak kay wa mo suporta? Pwede kais nga tanan. Apan mahadlok manggod mi nga kontrahan sa ilang pamilya kung among ipapriso unsa may among buhaton aron mapugos siyag suporta. Dili tanang kaso nga mangayo tag suporta kinahanglan natong ipapriso. Pwede ra gyud nagkaso for plain child support ra gyud ato ang pangayoon. Meaning to say, di ta gusto makig-away, no? Nga og tarong og kanang sineryoso nga grabe gyud away duotay gyud, ang ato lang nga ni assert lang pud tas atong katungod. Og ato lang pud siyang i-remindan nga mubuhat pud og mo acknowledge sa iyong obligation. Now, ang kaning mga kiha-kiha gyud, last resort gyud ni. Ako and until now, no, mas maayo og mas effective
pagyud na para nako, guys. Nga mo resort lang yun sa ta to amicable means kung madapag yun nato og storyahan lang sa yun nato. Dili lang sa yun nato i-diretso yun nga mangaway na dayon tag makiglalis, mangaway na dayon ta, dili yun pwede. Ang ako alang na at least maklaro na to, no, og masabtan na tog tarong kung unsa gyud ato ang mga obligations ngadto sa ato ang bata. Pirmado na to, magpinirmahay ta ning acknowledge ka nga anak nimo og pila pud ato ang suporta, magstorya lang gud ta. Di man na kinahanglan magkinihaay always, okay? Ikaupat og katapusang pangutana, gilugos ko aning akong uyab dihang nahitabo mi. Kay nasuko siya nga ako untang buwagan kay mutiwas kog eskwela. Pwede pa ba nako siyang ireklamo og rape? Nga uyab man mi. Og dugay na sadtong nahitabo. Two things. One, di ko moingon, ha? Nga, dili ni mo makiha. Ang kanang rape lang tod pagkasturya, kanang puwersa gyud kang gihilabtan, no? Gihilabtan, nakighilawas nimo sa puwersa, nga against your will. Wa na mag-ingon nga kung minyo mo, pwede ba yun? Ay marital rape, guys, ha? Wa po na mag-ingon nga kay abi uyab mo, naa na lang yun siya'y katungod nga at anytime gusto niya makighilawas siya nimo, pwede. Kinahanglan ka ng pagpakighilawas sulod sa relasyon, no? Consensual gyud gihapon na, meaning to say, naa gyud gihapoy pagtugot sa pikas. Dili gyud gihapon na siya nato pwedeng ipamugos. Pwede ra gyud gihapon siya mo qualify as rape, okay? Klaro gyud na siya. Ang ako alang, one, sa kagidugayon pud tinuod sa panahon, wa ka mo reklamo, posible gyud pod nga magkaanam og ka-week ang imuhang kaso. Wa ko maingon nga walay basihan. Ang ako nagkalayo na sa panahon, nagka-weekend pod ang imuhang kanang kaso. Meaning to say, kay kumukiha manggod ta mga suking tigpaminaw, labi na nimo princess, kinahanglan labi na kung kasong kriminal, proof beyond reasonable doubt. Kinahanglan gyud nga naatay igo, sakto ug lig-on nga ebidensya kung mupasangil ta og mga butang, labi na kung kriminal ang ato ang pagpasangil. Labi na samot kung rape. Kay una, dignidad nimo, no? Imuhang pagkababay, imong reputasyon. Ikaduha, seryoso ni nga kaso nga makapapriso niya for life, no? So, kinahanglan gyud nga imo gyud ang paminsaron. If you have enough evidence, then go ahead. Istoryahi kining inani, kinahanglan gyud ka mo konsulta og one-on-one sa usa ka abogado nga maoy makatambag nimo kung unsa gyud kalig-on ang imuhang kaso para maktan-aw nato kung pwede ba ta maka-file sa kaso nga rape or adto na lang ta mo file para sa support sa bata. Kay nahitabo naman na, okay? So, i-check lang yun na unta og klaro. Ang ato ang priority, if I may ask you, if ako lang ha, priority nimo ang welfare sa bata o ang suporta sa bata. Ikaduha, love yourself, Inday Princess, kay 20 years old ka pa. I think, wa pa ka nahuman og eskwela, may pagbutiwas kag eskwela, manrabaho ka, buhia ang imuhang bata, and find the right person for you. No, naarag yun na ayaw rag kaguol, ayaw rag kabalaka, bata pa kaayo ka. Kabuta usa ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi, and then let the right man come. Dili na mo matter og ayaw kaguol kung pananglita maingon ka na anak kay anak, dili na ingon ana, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, og maayong adlaw.